Ang Biblia nga kanta gi-compose ni akong gi-compose pinagi sa Balang Kasulatan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 paingon sa 16. So dagi ko ang kanta ng Biblia. Compose ni Adi sa Mulay. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios nagatudlo sa tanan nga magakaitabo nga nagahatag sa langit nga kasayuran ug nagpasidan sa tanan nga katawhan. O ang Biblia ang buhing pulong sa Diyos nagatudlo sa katawan sa pagtukang Isus o sa pagdawat sa bugtong anak sa Diyos nga gihatag sa Diyos alang sa kaluwasan. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nagatudlo sa tanan nga magakaitabo. O ang Biblia ang balaan nga kasulatan nagasulti sa kamaturan. O ang Biblia ay giyang balaan ito gagikan sa Diyos alang sa iyang katawhan aron sa paglakaw sa matarong dalan nga gilaraw na sa Diyos nga mahal. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nagatudlo sa tanan nga magakaitabo. O ang Biblia ang balaan nga kasulatan nagasulti sa kamaturan. Tanang pahibalo nagikan sa Ginoo tanang pasiran isulat sa Biblia. Kung gusto kang masayop, kung gusto ka pinawan, basahog tong iyang Biblia. Gusto ka bang mahimong anak sa Diyos? Ang pagdawat kang Isus makapahimong anak sa Diyos. Gusto ka bang makaadto sa amahan? Si Kristo ang dalan paingon sa amahan. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nagatudlo sa tanan nga magakaitabo. O ang Biblia ang balaan nga kasulatan nagasulti sa kamaturan.